Nubdob. Tulog na. Maghubo na ko. Kaya niyo. Maghubo na ko ha. Maghubo na. Palitan na. Maghubo na ko ni. Dali. May isa. Balo kang bawal ni Nubdob mga Dulce. Ito ano bigni. Abi na. Taman. Sumaya si muna. Tapon. Ha? Sige si muna day. Ano yung bawal ni Nubdob ani good? Sige si muna. La Gubo ko kay alimuot. Na. Na, ano na. Kaya niyo mo Ay, na si muna ani mo eh.